101.3. D101. 101.3. The Voice of the Pidan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asyon sa tagsa kang manukan. Mga kasakit o kasubo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit na imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron mohupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Sa DXVD 101.3 The Voice of the Pitan. It's 7:11 in the evening. Mayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw, tibok sa Buanga del Norte. Kumusta ang inyo ang kagabhion karon? Ato ang mga silingan, atong mga higala, ang mga nanay, mga tatay. Kumusta ang inyo ang kagabhion karon? Lain na usab nga Sabado. It's January 15, 2022. Tunga na pod mga kadi sa ato ang bulan sa Enero. Paspas kayo ang ato ang mga adlaw. Usab si Ingko Dunsoy, ang inyong higala sa kahanginan, ang inyong amigo, ang inyong kuya, ug sumbunganan sa tanan. Ingko Dunsoy, dili macho, dili guwapo, apan amigo sa mga tao. We are now live at Banunong, Lawaan, Dapitan City. A proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines, Incorporated. DXBD 101.3 FM, The Voice of the Pitan. Welcome na usab sa ato ang tulumanon. Ang tulumanon nga gipaabot sa kadaghanan ang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Welcome! Alang sa atong mahiligon sa mga balak, kung doon na mo'y mga balak diha, pwede ninyong ipadala diri sa ato ang programa. Kay ato ka ng hatagan og kinabuhi. Ato ka ng pagbasahon diri sa atong programa. Alas 7 hangtod alas 9 sa kagabhion. Matag Sabado. Kaya pwede pod kong mudawat diri mga kadi, pinaagi sa inyo ang mga tawag.
kung kamo mismo magbalak diha sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay karon, pinaagi sa inyo ang pagtawag sa atong cellphone number 0907 944-5857. Pwede po mo padangat og balak di ana sa ato ang live karon. We are now live di XVD 101.3 FM page. Live ta mga kadi. So pwede po niyo ilabay ng inyo ang mga kuan diha, inyo ang mga balak sa ato ang live. Kaya kung dili po mo balak sa live, pwede ninyong isulat, ipadala ninyo diri XBD 101.3 FM, Lawaan, Banunong, Dapitan City. O, doon na tayo unang tawag karong nga gabi una. Hello, maayong gabi eh. Nangaping erin ka doon. Kumusta man ang inyong kagabihion diha sa may bakanan? Memorize na magina ko ni. Si Kwan si Nicole. Okay, Nicole, padayon sa imong greetings. Go ahead sa imong greetings. Si Ate KitKat, mabalak po na rin si Ate KitKat. Okay. Baan? Wait lang ko niya, o lima po, o bibigipay, o bibigipay, o bibigipay. Yes, bibigipay, adok, o bibigipay. No, o na lang yung mabanan. Baan ko, sama pong letters na yun. Mati ko Yashan, o sa Tichesa, si Ate Planet, si Ate Ivy. O sa tanan na lang namang member sa yun. O sa tanan na lang po, sirinsingan na mo. O sa nagkakampo dahil na sila Jerben, sila Ate Kede. O sa tanan na lang nagkakam. Sige, Marata. Okay, salamat kayo. Medyo hinay ang iyang signal dito kay nagkanaas. Salamat kay inyong pagpaminaw diya karon sa may bakanan ha. We have another caller. Hello, maayong gabi eh. Hello, ikatansay. Hello, Dudong Patrel. Kumusta man itong kagabion, Dudong Patrel? Mayora. Kumusta naman ang imong gibati diha? Naulian na ka? Ulian na. Naulian na. Basta matuli dong no, maulian na dayon. Naniapo na si Lulog, si Lula diha. Kumana? Sige, padayon sa imong Higa greetings. na. Padayon sa imong greetings. Nadiha, niluin ka doon, soy. Pagkata ng diha. Pagkatong nanawag ka rin si Dikon. Ayay, naana po kay kuan ha. Tagabakanan. Og si Commander Kikwek. Si Kakike. Si Tukoy. Og sa tanan na lang siya, pero ay magmahay. Si Ma'am Elsa, ay katisipon. Dito sa kuan, Kamatig Restriction. Pero oras sa ikot. Okay, salamat kayo sa pagtawag ni Budong ha. Lahat pod. May NBA niya diha. Request ko sa balak. Masay, request niya bakisay mo pabalakot. Nakadya si Kyo ka do. Si Ubadok nga coming pa, coming. Una mo pala. Ikaw ako pabalakon. Ako may una. Oo. Sige, salamat dong ha. Balot sa kapalaran. Balod sa kapalaran, ngita pa kong balod dong, kaya may balod diri. Uy, balot na dagat. Matawas dagat, talipaan ni diri dong, walay balod diri. At sige. Sige, salamat kayo dong ha. Salamat. We have third caller. Hello, maybe. Nagkakaliin ka doon. Kisa ni palihog? Sa kamanan. Si Jinjin, oh? Ang na. Pariharan na.
Parehara di ay. Maayong gabi mo diha, Jen. Umanog panihapon diha, Jen. Mana? Mana, dayon. Kumusta man ato ang kuan diha? Kanana ang kagabion karon sa bakanan. Okay na. Okay ra. Ya, unsa may ko ikalagad nimo karon? Great lang po. Sige, go ahead sa imong greetings. Una, tiranin nyo, tanan. Ngayon, sa papa dire, nakita na. Ngayon, ang mga igsoon. Ngayon, baka po silingan dire, nila ni Ted, nila ni Nap-Nap, then nila ni Bensong. Sa talagang alkansarin natin dire sa bakanan ko, then sa mga sumong ko. Ngayon, sa mga bagalanon. O sa ilumbaring ko di ay, o sa Kampon, then ni Jervin, nila ni Bibit, then nila Yeshan, then nila ni Jeremy, then Patay Borsing. Marata, Okay, salamat kayo sa pagtawag ni Mada Jin Jian. kala, ingon si Papa, nga maghalak daw ka. Mabalak na ko karon ha. Ah, Okay, salamat kayo sa pagpaminaw ninyo diha. Ayan, mayong gabi sa tuwang mga suking tigpaminaw karon diha sa may bakanan. Maria Cristina. Usog ta diha sa ilaang lugar. Mayong gabi inyo diha mga taga Maria Cristina. Wapong mga higala diha sa una. Basta naman mo diha. Diha dire usab sa Maria Oray, maayong gabi inyo diha labi na gyud ni Konsehal Edgardo Pon, sila ni Boss Arlene Pasco, Nanay Gabriela Kimiging, mga Daginutas family, si Elias Daginutas diha. Maayong gabi inyo diha mga silingan. Wala siyempre kini ato ang programang mga tagig pasiyaw ug balak sa kinabuhi. Gipalayuhan kini siya sa less water, ang tubig sa kiniyahan nga dili mahubsan. Less water na ta mga kada boys, kanibutang diya sa Purok 1 Linabo, Dapitan City. Unya ang nakanindot sa less water, gawas nga limpyo, safety imnon sa tong pamilya, free delivery within Dapitan City area lang. Kontakta silang cellphone number 0948-775-7715. Natay laing adtuon pa, less water na ta mga kadi. Pag-usab, nagpalusab ka na to ang iFriend Digital House. Kanibutang diya sa Lawaan Highway. At banggidya karon makita ninyo sa City Hall. Ang iFriend, diin muhatag sila ang serbisyo pinaagi sa inyo ang mga gustong ipa-print. Print gid sila diha mga kadi. Silang tarpaulin, gagmay dagko, print po sila sa inyong mga t-shirt, vinyl cut, sublimation. Pwede po sila mo panindot sa inyong sakyanan. Customize sila pinaagi sa mga cutting sa mga nagkadaiyang mga sticker. Pwede po sila mohimo lang mga RAS ID, company ID, o plate number usab sa inyong mga sakyanan. Mga temporary plate number. Tira po na ang iPrint. Na to dito, pagkikitaan nato si Sir Tantan, ang assistant ni Sir Vixon Magdolot, ang tag-iyag tagdumala diha. Usab, nagpaluyo usab ka nato mga kadi ang Margie's Meat Shop. Margie's Meat Shop nga nimutang diya sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City, duol diya sa may merkado. Tapat diya sa may Christine Pharmacy, ang Margie's Meat Shop. Diin gipanag-iyahan kana ni Madam Margie Albarico ug gidumala ni Sir Edsel Baron. Apre sila diha mga kadi kada adlaw. Open sila diha alas 4 sa buntag. Sirado sila pagkagabi hangtod nga duna pag mamalit. Ya available diha ang ilaang mga karne, manok, baboy ug baka. Ya pwede pud silang mo-deliver, pwede pud kang magpa-reserve kung gusto ka magpa-reserve og daghan nga mga karne. Adto lang ta diha sa Margie's Meat Shop.
butang sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Kontakta sa ilang cellphone number 0939-525-6754. Usbon ang cellphone number ni Sir Edsel Baron 0939-525-6754. Sa itong yulat, RG's Meat Shop na ta mga kadi. Usab nagpalusab ka nato ang ato ang umaabot nga kongresista diri sa Primero Distrito, way lain si Congressman Pinpin Oy. Usab siya sa nagpaloy ni ining maong programa sa ang sponsor karong gabi una usab. Ayong gabi di mo diha Congressman Pinpin Oy. Og maayong gabi usab ni Quick Quick. Karon ako ni basahon ning kuan ni Quick Quick kanini ang iya ang ipadalang balak sa niaging Domingo ni nadawat. Karon ako ni basahon ning iya ang kuan kana na ang ipadalang balak. Alang sa gustong mo kuan, gustong mo padangat sa inyong mga mensahe, pwede mo padangat sa tuang live XBD 101.3 FM page. Usab diri sa tong cellphone number 0907-944-5857. Akong usbon 0917-944-5857. Salamat sa ato ang first na nag-share o naglantaw sa itong live me ending. Thank you for watching. And also to Ma'am Vidal. Balik yun ni supportive si Ma'am M's number 1 fan. Ni DJ Ingo. Good evening. Good evening everyone. Happy listening her in Dipolog City. Ika ni Ma'am Annalisa Comezo. Diyan sa malamig na malamig. Malamig na kagabi o ni Madam. And also to Ma'am Adi Gahuman, pa-shout out na pud mi diri sa Batangas nga naglantaw, naminaw sa imo ang nawala. Naminaw. Sana 'yon? Sa imo ang live while nag-overtime sa work DJing ko. Overtime di ay. Kung kayo palabi diya sa inyo ang overtime ha, kay kasagaran na ba ning mag-overtime dayon magsigit ka bilar. Magkakuan punta, magka-problema. Dali ratang malantan kay ato ang immune system hinay pod. Panpod mo diha, while nga nabilar mo diha, while nga nag-work, ay mo pakawala sa mga vitamins. Diri ra ko magtambay kay di ko kapa-radio. Dili ka pa radio si May Ending karon. So diri siya maglantaw sa live. Salamat kayo. Shout out sa tanang gibiyaan ug uyabay ug sa tanang trupang Siaw TV. Salamat nimo diha bay ha. Isa may gipangbiyaan ato ani. Murag kita man sigurong duha bay. Salamat kay ni Bay Ray Ebi. Shout out to Singkuhang Siaw TV. Ikan usab ni May Ending. Shout out sa Kamagong Bisdak. Kuha ninyo ha. I-subscribe ninyo ang Kaamigong Bisdak. Una YouTube channel ni Ray AB. Asa naman si Ate KitKat? Hulat ko sa imo ang balak. Sunod na diri Ate KitKat. Asa naman to ako ang mga kauban diri. Ayong gabi ida isa ko ang kauban po niining maong programa si Kuya Rome. Mayong gabi ini mo diha partner. Ako siyang kuanan ganiha sa nag-live man to siya ganiha to katiyo badok pahinumduman ako siya ba na naami bala karon. Murag wa man nakasupot si Kuya Rome. Pabati po ako dito mga kapatid ko. Sila Eden Putoy, John Putoy, si Bibilito Palarion, Lebron Ilay Langgaris. Sani? Hindi na ako maklaro ni Claudit Lunggaris, Marvin, Cirilio, Ningning, Lara Joy, Alden, Richard, Mandy Falcon family. Yan gikan ni Emeline
Lebron. Salamat kayo sa paglantaw sa ato ang live. Sa mga wala pa nag-share sa atong live, please share our live tonight. And don't forget to comment down below. And also to mention your friend. Sa mga mahiligon usab sa mga balak na i-mention nyo ang mga friend. Kay diri na ninyo makita sa DXVD 101.3 The Voice of the Pitan nga dunay mga batanon nga mga babay nga mubalak usab sama ni DJ KitKat. Diri na ninyo makita ang mga batanon millennials nga bungat buhi sa mga pinulungan sa unang panahon na gihimuan og mga balak. Hello DJ Ingkudunsoy, good evening. Good evening po diha nimo May Sonny Saldon. Thank you for watching from Hong Kong. Salamat kay Madam. Always gini siya. One of our top fans. This is DXVD 101.3 FM. Thank you so much. Sa mga nanawag nga wala mabantay inyong tawag kay usahay man dili mo tingo dili na ko madunggan dili gulang na ta dili kay na ko makuan ba dili na ko mabantayan ang inyo ang mga tawag. So, ayaw pun mo katingala nga dila ko matubag ang inyong mga tawag ay pun mo kahinuwaing dayon kay usahay god nga magsapaw pud ang mga tawag una nga mo drop ang call mukalit og ka putol pod. Pasensya kayo. It's all about patient mga suking tigpaminaw ha. Gusto mong mutawag, halang i-try lang po ninyo og tawag kung makasulod inyong tawag. Salamat usab ni Ma'am Lelvet Kalalang Igiya. Ang atong mga OFW usab nga nag-share sa ato ang live. Salamat kayo. Share Dan share. Single na si DJ KitKat 3AB. Anadre nagbugaw na si Miinding. Si Ma'am Ems nagkuha na siya. Namugaw na. Oras ni abante na sa Pagkal City 31 kagabion. Mohatag dayon kog unang dalit lingaw, unang dalit balak, unang balak tampo nga gipadala in taon ni Quick sa niaging simana. So karon pa nako ni mabasa. Pwede pa di ay ma'am na ay may anhaon nako na pag uli. Anhaon di ay. Kana kay hanap juwa. Naghahanap juwa si Bayri. Ayon panguan dia, bay ayon pamiga biga ng sugod. Pwede kayo pag paeskwilaha sa nagtiwas. Kuan hulat ta. Hindi na ba nakabalom hulat na si Bayri? Hindi ka aksyon og kuan, hindi ka aksyon og way klaro yan ang buhian. Shout out sa iyo. Sani? Cramier Silverio. Baiko, thank you for watching. Amo ba naglantaw na ako makita dre. So sa mga naglantaw diha nga wala nag-comments, i-comments na ninyo diha para makit-an ta mo og ma-shout out ta mo diha karon. Libre shout out ta karong gabi una taman alas 9 gabi. Basin masumbong na sa iya ang mama. Di ni masumbong og kuan gusto gani mo manguyab dito mag-una sa mama. Dito mag-una sa mama bay. May gabi din tatay Bibi Turtal ni Kuya Rumi, ni Titoy Mats, ni Kuya Vansky, kaya sa may Lamatik, sa ilaang mga pamilya, mga Gomez family diha. Total family. May gabi inyo diha dayon may gabi usab ni Buywakwak ni Buysagom, Nanay Merla Andag, ni Nanay Ami, mga kuan diha, mga chikiting, mga kasangkayan, mga silingan diha bayong gabi inyo. Si Boy Bungot, mga Pirarin family usab. Pinaputuro sila. So, maayong gabi na lang yung tanan diha. Maayong gabi usab diri sa may Bakong, mga Batal family, Mundihar family. Sa tanan-tanan na lang di na ako na ma-memorize diha. Ni Madam Welka diha. Maayong gabi na lang ninyo diha nga hurot. Ayaw jud mo pailad ni Kamagong Bisdak Reibe Tora. Dora, di ko anak ka ba, laglag na ka ni Ma'am Adi kay utro pud ka nga. Di mo
man po ning binuangan si Ma'am Kuan God. Manilagi akong amigo. Joker niya akong amigo. Pero usahay sa iyang pagka-joker kay iya pong tinudon. Oh, happy pista dahil sa Kuan kining tamyon. Wala man mo nang invite by. Masig napay tuhod sa kabaw dito. Thank you for watching. Hi, good evening. Watching from Binyan, Laguna. Binyan, Laguna. Thank you for watching yun. Rosie Tuyak, Risas. Thank you for watching. Please share our live tonight. Thank you po ate Gika ni Cramyer Silverio Boyko. Yan, nakita na gina ako sa live. Nag-comments na gin sila. So, salamat kayo ha. And please share our live. Automatic na inyong mama si Mama Dayen. Pag mama na Dayen, i-greet na karon si Mama Dayen kay naminaw na. Pag i-greet ko no bayrik kay ang mama ko no ni Kuan, Mama Dayen ko no. Agoy wa na bay gidautan naman ko ni Ade. Bale noon siya. I-briefing dan bay para dili kay laglag ni Ma'am Ade. Kay siyempre si Ma'am Ade hinahinay po nagbalos ni mo. Terus balos naman na bay. Welcome sir, galing po kay Ma'am Lelevet. And bye pa shout out ni Mama Dayen daw. Nagmama na din si Byron. I-share ato ang kuan bay, i-share ato ang live karon din ipang kuan bitaw. Ipang mention ng ato ang mga kuan sa una, mga kulukadidang, ato ang mga kuan ba, atong mga tambalos. Ipang kuan da, ipang tag, ipang mention to. Basa ko unang dalit, unang tampo balak karong gabhi una. Kuan kani siya kanang balak ni siya gipadala ni Quick diya sa may Banunong. Ang title Inko Pangandoy. Balak ni Dodong Quick. Kailan ka diya sa may Panunong, Burukbato, Dapitan City, Wow, Philippines. Salamat kay sa imo ang balak di Quick. Ang gipadala nga balak sa niaging Domingo. Maayong gabi diha Ingkodons. Magpabalak lang ko nila ni Vansky, Magdal, Vanji, Robelin, Inday, Ronilyn, Jeneline, Kim, at Atin, Prilin, GV, og si Kuya Rumi na naghigwaos kay Giubo. Coming from Ati Toy Mats. O lagi. Magkuhan sa, inom sa og kuada Kuya Rumi. Inom sa daghang tambal. Magbinisaya lang. Kay para sa sunod, maka-tandem na ta. Na, mingaw na ko sa tuang mga tandem nga wala na ka. Akong balak ipahinungod kang KitKat. Lagi mo lagi itong ipahinungod niya ni Ate KitKat ang balak ni Quick. Salamat kay Quick ha. Sa imo ang balak nga ipahinungod ni Ate KitKat. Ate KitKat, where are you Ate KitKat? And also to Sir Jeep Rocks o si DJ Uping. Panulod na mo haari kay ako lang isa dire. Ba? Mr. DJ, shout out man ako sa mga mahal kong mga anak, si Bibilin Lebron, si Luis, Raymond Lebron Villa, Keisha Lebron, Bila Kendra,
og sa kang pina kamahal kong kaisa-isang asawa. Si Bibilito Valerion Libron. Saka sa akong ampon na si Kakay. Thank you, DJ Idol. Salamat kayo, Ma'am Emalyn Libron. Kumplito. Oh, kumplito yun ang iyaang pa-shout out. Buok pamilya, kumplito pungalan siyang hinigugma. Kana mo ikuan. Proud na proud. Dili pa rin ni Bayri nga diigyon niya i-mention ang iyang kulukadidang niya. Mention po na bay para mabalaan na mo ni Ma'am Adi ba. Pa-shout out di ay sa mga palahubog sa Tamyon bay. Kay pista gahapon. Oh, mga palahubog diha. Mga palahubog diha sa Tamyon kuno ingon ni Bayri oh. Siya mo isa larin ani kuan kuno shout out kuno diha si Bayri. Kadiha man si Bayri kay kanang iyang lolo diha nga nagserbisyo nas katawhan 50 ka tuig. Yaa man ang lolo. Matod pa rin ni Ma'am Adi. Shout out po di ay sa akong ate Chel Bendelio Gahuman. Na asay. Asay gid to. Klaro ana. Asay mangbutog naong. Asay pista to nga sigig tagay tanduay. Oy. Agoy bay. Likado man na. Ayag pahinaya ka ng tanduay bay. Kay basta may alak, may balak. Shout out sa ako ang miga ha, si Baychel. O sa imo pong mga Junakis diha. Ati KitKat, balo sa balak ni Quick Quick ba? Ayaw jud palupig ni Quick Quick. Ingon ni Ma'am Ems. Asa naman to si DJ KitKat? Sudlo na nato to. DJ KitKat, where are you? Bye, pa-shout out ko sa tanang mangkay na naadiri karon sa live. Ay, kinsa man kay ng mga mangkaya ba? Ikuan ba kana nang i-mention ng mga mangkay diha para basin di ay do na po'y mga kuan diri. Do na mga mangkoy pud nga makaukoy diha. Sniperan na diha. Ay, watching from Bulacan. Ay, Tuyo, thank you for watching. Please share our live. Share ta sa tuang live karon. Salamat kahit di mo maintindihan masyado. Nood ka pa din. Thank you, Bunso. Ayan, kahit hindi maintindihan yung salita natin kasi magtatagalog tayo. Minsan magtatagalog tayo minsan ha. Sa ating mga kadidian. Pasensya na po kayo. Hindi po ako kabisado magsalita ng Tagalog. Kasi ako ay isang lang, Bisaya. Hindi ako nakapunta dyan sa inyo. DJ, request ko kanta Faithful Love. Na-play ko na yung Faithful Love kanina. Ayaw ba kay masakpan ta diha? Pag atong i-mention diri. I-mention na to atong mga kuan na to ba? Mention na to bahala nagsakuan ta. Ila ta magpabalo, mention lang na to. Kini lagi si Best Chill by Ingo kay nag-inom sigig tanduay. Pasindunan na siya problema sa gugma. So katong mga dunay mga problema sa gugma, ugma ipadala ninyo na kay do naman po ko'y programa dire. Programa na to nga Dear Dr. Love every Sunday 1 PM to 3 PM. Katong dunay mga problema sa gugma dito na to na kuanan. Dito na to na pag-usap-usapan. Dire kani mo na ni ang request ni kuan Raymond Agapay Igiya. Faithful Love. Salamat kay sa imo ang kuan sir ha, imo ang pag-request. Ato nang ikuan unya, i-play na to na unya sir kanang imo ang request ha. Si Miss Adi. Si Miss Adi. Sa po na siya, number 1. Amongon man po. Tagalog Ilonggo. Tagalog Ilonggo kasabot siya Gamayra Bisaya. So salamat kay Ma'am Lelevet ha. Aton mga kautod mga Ilonggo. Ayong gabiin nyo diha. Itong isa pud ka igsuon dire, itong katandim nga Ilonggo po, wala man po niyan Kuya Rome. Kay naghigwaos taon to siya ang kalot-kalot to iya ang tutulan juga. Partner, nakita man gid po na ako sa iya ang live ganiya nga bagid siya sa mood. Siya sa mood sa iyang gibati nga
Gisyag ubo-ubo. Makaayo ka diha partner. Ay gabi dahil ni Tatay Fab. Ako ang kuan gabi, akong katandim po diri. Maipod mo kanta si Tatay Fab, si Kuya Vansky. Gabi inyo diha, yan si Tatay Mario Sanico, Dudong Takisi na Nanay Nimpa, ni Maliling, si Natsumi, kato si Bibi Jillian. Tanan-tanan na lang nyo diha, may gabi. Salamat ako mga partner. Sulod na mo diri mga partner kay nagulat na sila sa inyo ang mga balak. Si Sir Jeff Rocks na adi sa gawas, si DJ Uping o si DJ KitKat. Where are you now? Please come in. Please come in and sit beside me. Diyo ba dok, may gabi ini mo na basig nagsugod na ni sila ang liga karon. Hello, maayong gabi. Nang gabi ni mga partner. Ay, partner, may gabi. Hinog-hinog yun kaya mong tingog, partner ba? O partner, matay kana o sa ko nila so di gyud makaya partner, sige magupos. Sagdi na lang, partner, kaya hindi mawala man unta na partner ug nitapad ka na kay itong tabangan ug ubo ba. Bali partner, di ni mawala, ganahan dagan ko kuyog. Mukuyog na mo para to over na partner then inom lang dagdagan kuan ba kanini ang kanang mayana bitaw. Alam ka naman sa tawluman na. Oh, kuluman ra partner then apili pug paikos ba haplos pug paikos basin pud siguro magbuntag pud mong atituimas diya. Ako ba nang ipadol sa kiniya? Ipadoli mo. Bawal man tanday ron partner. Di bang gumamit tanay Di. Sige partner, padayon sa imo ang kuan kana nang imong mga greetings da. Isip nga wala ka karon diri na ka diha. So padayon sa imong greetings partner. Bunal. Yes, partner, may gabi una nimo diya. Ug kinsa may katanding ron diya nimo may gabi. Labi na gyud sa kabalan sa buhat sa atong assistant manager sa Carolina Tibok yung pamilya. Ug tanang bisita karon nga naa diya sa DSPD. Ug sa tanan-tanan na nag-order sa kanday among nabilis sa Balis Kipod kay otro dan Kipod da pareho man pugita nan dire partner. Lagi ko ano mo paayo mo diha. O minanggat gatapos ni dire kay para jud wala di makapuro naman ni puro naman ng giubo wala na yung mga takdan ni. Nagabas wa na matagdan partner. O pareha na Sa matagdan. pareho ra yung gawatan ni pala yan. Duda ko si Bansky ko nakaamong ano ba. Lagi ko sa gabi ko naman din. Si Francis, dito partner, sa tibok sa pamilya. O sa siya, sa mga masamong, si Hinday kan sa Sibutan. O sa Portal. O sa tarantanan na lang yung partner, nga naminaw sa DSPD 101.3 FM na ko yung kasikan. O mo request lang ko ng balak ka partner, si Jeep Rocks kan pabalakon. Sige. Pabalako na ko si Jeff Rocks karon ha. Okay, salamat sa partner. Okay, salamat kayo sa pagtawag partner. Okay, sige, bye-bye. Bye-bye. Nawala ra gid akong kamingaw kay mura ra gyud napon sa tapad nako akong partner. Kauban ining maong programa si Kuya Rome. Ang founder sa mga singkuhan. Kuya Rome. Kayo kada partner kay sa sunod semana makatandem na gid siguro ta. Pa-shout out in Kununsoy sa may Banunong, lalong-lalo na sa Takbayo family. Sa ato ang mga kuan diha ha, ni Kapitan Hamilcar Takbaya Kap, may ni mo diha Kap, ni Nana Bibis, ni Tata Biltran, ni Uncle Jay, ni Philip, ni Apo, diha sa may Banunong, sa tanan na lang nyo diha. Ay si kuan day si Niloti, si Niong, Engineer Niloti, ang si Engineer Kuya Percival Takbaya. May ngabiin nyo diha ha. Sa mga bunlis girls, sa mga fingerling boys diha, may ngabiin. Rot. Pa-shout out ko sa may
Burgos, labi na nilang Tatay Fraxidis Tritada and family. Si Tatay Fraxidis, minaw to ron, si Nanay Pilipa. Sa ila pong mga apo diya, ayaw gabiin nyo diya sa may Burgos. Tapos sa may Uyan, sila ni Uyan Girl, sila ni Terso, sa mga Sinuag family usab diha. May pa-shout out di icon ni Yaya Lien Rusiana og ni Digard Lo na migoy nato. Ay si Lo, dali si Lo dia. Lo. Mayong biin ni mo dia. Lo. Ang ikulusan ni May Ando, May Inding, hi shout out ko sa ako silingan si Yaya Orzig og si Lady Rose og sa akong ugangan lagi nakasubaybay sa inyo. Laging nakasubaybay sa inyong station. Request kong song Hindi Ako Laruan. Gikan ni May Ando. Ay shout out na imo ang kuan diha kana na ang ugangan. Sa may ngalan sa imong ugangan diha, Ma'am May Ando. Salamat kayo ha, nagsubaybay mo sa programa nga mga tagig pasiaw ug balak sa kinabuhi. DJ, hindi mo na boss yung basa yung greetings ko. Nabasa ko na po yung greetings mo, madam. Hindi mo lang napakinggan. Natin yung pagbabasa ng kanyang greetings. Hindi po niya napakinggan. Mr. DJ, shout out man ako sa mga mahal kong mga anak, si Bibilin Lebron, si Luis, Raymond Lebron, Kisha, Bila Kendra Lebron, o sa akong pinakamahal kong kaisa-isang asawa, si Bibilito Palarion Lebron, saka sa akong ampon na si Kakay. Thank you, DJ Idol. Dahil po kay Imalene Lebron. Ayan. It's 7:52. Paspas kayo nga to ang oras mga kadi. Dali kayo mutuyok ang orasan. Shout out sa tanang taga Tamyon Bay, labi na sa Alap-Up family o Byron family sa barangay Tamyon. Shout out yung tanan diha, Alap-Up family and Byron family. Pa-shout out sa taga barangay Napo. Ika ni Alexor Itokilya. Pwede sa may Napo, lami ba kay kaligo diha. Sa may beach. Puti po ng balas diya sa may Napo. Mayong paglantaw ni mo, Sir Alexor. Asa naman imong girl power tandem na hanaw man sila? Ali na mo diri, girl tandem. Girl power, where are you now? Kay this is the moment. This is the moment nga to ang mga babay nga mga magbabala karon mubunal. Pabala ko na to si Jeep Rocks. Kay ni-request man si Kuya Rumi nga magbalak siya. Sige, pasulo na to si Jeep Rocks para makabalak na din yung duha ay. Kay kuan man ko no, boy first. Muna'y uso karon ingon pa ninang yuping. Sa may nagpauso anay, bahala ka diyan nang natago guro Ma'am Ems, natago bitaw kay gusto nila pabalakon una si Sir Jeep Rocks. So Sir Jeep Rocks, banti na. Kay naghulat na sila. Pakantulaan din. Sige, unaanin na lang. Samtang paabot ko ni Sir Jeep Rocks. Padiay, nanadiay. Okay, kuhan mo ko, mugawas mo ko, mukaon mo ko dito sa kuhan. Madto mo ko ka playa. Samtang nagpaabot. May gani, niabot ka. Hello, Ingkududsoy, pa-shout out sa Amak family, Abad family, Lubaring family, specialist sa Oronyes family, si Lynn Di Aini. Ma'am Len, mayong kuanin mo da, mayong gabi mayong paglantaw usab sa ato ang live, Ma'am Len. Sa mga wala pa nag-react sa ato ang live, react na mo. Pagpalupad na mo og daghan kaayong mga heart. Kuan man siya, dagdag papugi ba? Magpalupad og daghan kaayong mga heart. Sa wala pa po nag-share sa ato ang live, i-share ninyo ang ato ang live karong gabi una. Kuan man lilibit pa practice pa sila, nag-practice. Sir,
Sir Jeff Rocks. Gwapo ba yung gabi ini mo diha? Ay, ngayong gabi isapin ko doon. Welcome back. Kapitane. Welcome back Si Jod, ang kinabuhi. 2022. Busy si Sir Jeff Rocks. So, musta man Sir Jeff Rocks? Okay ra. Marag naman nailay kamay. Nail kakulian. Kanaliging kabisi na to ba? Pwede na po magtanggal ka og kuan Sir Jeff Rocks para makita po ang ibog kagwapo. Tanggal ang ato ang kuan kanang gas mask. Tibok simana Sir Jeff Rocks, kumusta man ang ato ang kabisi? Tibok simanang gimbuhaton sa ato ang tagsa-tagsa ka mga responsibilities atong kinabuhi. Mo na ginigikuan ako ron. Kapoy, igo-igo Jod. Igo-igo, Igo-igo Jod. igo-igo nga maka Ginhawa gamay, makatulog pod gamay. Kunya inig kuan na Sir Jeff Rocks ang naka problema na og dili na pug ka makakuan ba makadapion. Tinawad na gina. Di na kita, wa na gid panahon. Lagi sa kapoy. Pagbuntag na lang wa lang. Magbuntag, wala lang. Na mao lagi man ang kinahanglan gid punta no mga kadi diha. Nga makinahanglan punta usahay og vitaminas panlawas kay sa tibok adlaw na tong mga pagkayod adlaw-adlaw kinahanglan gid ta nga dunay enerhiya nga mabilin usab para inig uli na to sa tong tagsa ka mga pamilya. Doon na paghintay mga energy. So Sir Jeff Rocks, sa imo ang mga pa-shout out karon? Before ka na ko pabalakon. Kani akong balak, ako lang ipahinungod sa tanang naminaw o nagtanaw sa live. O sa bisita po o sa gawas. Mauraing ko doon. Ang ibang special someone ay kalimti. Bawian, dagway ko. Ibawi niya na tatay sa ni Kuan, ni Ato Toy Match. Sa ako pong special someone, kana. si DJ Yuping. Yeah. Naging sila sa Kuan, kana na special someone ni DJ Yubing. So, unsay title sa imo ang bala karon Sir Jeff Rocks? Handurawan. Handurawan. Kini kay Handurawan sa Kuan. Handurawan sa bukog ug panit. Okay mga kadi, atong sugaton si Sir Jeff Rocks sa iya ang balak nga naguluhan Handurawan. Handurawan. Sakit tanong, inatumiyang dapit ning akong handurawan. Nanganaw-kanaw na ang tumang kahawang ning dughan. Namilit ang hapdos nga nahandumanan. Nagibilin sa usa ka panahon nga mitaliwan. Kaniadto subay sa mga tuling sa bangaw. Sakay sa mabulukong mga pako sa kapantog. Nakabot ko ang mga sidsid sa panganod na sinidrahan o pasidungog. Nakagakus ko ang mga tropiyo na gisangat sa tiilan sa bulan. Apan karon ani ako ning mga lawak sa akong kahilom. Muaop na ang kahayag sa akong alimpatakan. Wala na'y balak nga ako pang masulat. Wala na'y awit nga ako pang matagik. Kay lagi, igula lamang ako sa paglili diha sa bungbong sa kamingaw sa kaniadtong mga adlaw. Sa dili na mamalig na akong kabatanon. Salamat kayo. Salamat kayo sa imo ang balak Sir Jeff Rocks. Daghang pong salamat. Tuhop gyud sa kuan, tuhop sa kasing-kasing. Bago siya kana naang mura siya kumbaga nagkaaop na ang iya ang kinabuhi diri sa kalibutan, murag nabalaka siya ba.
Mura siyang nabalaka nga wala na niya siya balak nga matagik pa. Wala na niya siya malalik nga mga sunata. Salamat kay Sir Jeff Brooks dahil unya dapit ang imo ang mga balak diha. Diya na po tong uban. Kaya ito pong pabalakon tong mga babae. Pabalakon pala to tong mga babae karon. Ayaw mo rin mo balak kining kuan. Kanibang liwat ni Tatay Bibi Turtal maay mo balak. Diyan kato si Tatay Bibi Turtal sa diha ni balak ba siya on the spot gito ya katong sa Christmas party sa December 20. Maay pun balak si Tatay Bibi. Sila gani akong pambato kay ako di ko kamao. Tigpakpak ra ko nila. Salamat Inkudunsoy sa pagbasa si Marcelina Binundo di ay akong ugangan. Si Nanay Marcelina. Nay, mayong gabi ini mo diha, Nay. Si Nanay Marcelina nga always yung nagsunod sa programa nga balak. Mayong gabi ini mo diha, Nay. Di ka rasab ni Ma'am Lane, pa-shout out inko ni Marlon Nayanaya. Yan, shout out to Marlon Nayanaya. Ika ni Ma'am Lane Abad Oronies. And shout out po di ay ko Rogelio Bisarbay na nana sa among sani? Bay na nana sa among bunso. Pero nga diha bay ba? Nada si Ilyong diha. Yung! Biin mo yung! Nanaan siguro. Nanaan ka diha yung. Nada si Ilyong. Yung. Pa-shout out diha sa akong kabarangay Butalian San Antonio, Surabaya. Sa ni RTM Lim. Dito ko din sa kuan. Kumusta ka mo diha? Almost 30 years na po akong hindi nakauwi diyan. Kumusta Bicol? Kumusta Bicol Minao? Naaday ka sa Bicol. Thank you Idol DJ. Love you all. God bless to all. Ika ni Ma'am Emalyn Libron. 30 years na kuno siya. Suwa siya kauli dito sa Artilim. Dito ba ni sa kuan? Sa Ulavi? Shout out po dahil Rogelio. Tara. Okay, maayong gabi Inkudunsoy. Daghan na taan ni buntag na lang was lang. Aaminin nyo. Thank you for watching sa ato ang 15 million viewers. Thank you for watching. 15 million viewers. Stay strong po tayo. Sa mga hindi pa heart react kayong lahat. Sa mga hindi pa nag-share, mabaog na sana kayo. Mabaog daw. Sabi ni DJ Yuping, mabaog daw ang hindi nag-share. Yaara po na ha. Ako walay man, dili man mabaog. Mga tangka, ground. At bangan tikag pakpak bam aron bibo. Hindi ka ni Ma'am Lelibet kalalang igiya. Pag pinalakpakay na lang mong duha diha kay samtang magbalak ning duha na to ka mga kauban karon diri maingbiin mo na nang Yuping. Ibigay mo daing ko dun soy. Pasli gid balos gid ka kay Sir Jeff Brooks. Dili ra kay kumuingon nga mo balos kay di pud nga mao. Okay, ingon pa niya nang kay kuan na lang kuno kanana ang wala naman kuno. Kontak lang. Pato pa din natin KitKat po. Shout out mga avid listeners. Shout out ko sa akong my love DJ. Og ni Ate KitKat og ni Ma'am Lelevet. Gikan usab ni Maricel Sagin. Sani Sagin? Sagun. Dili ni fake account. Ay, klaro gid po nga fake kay. Salamat kayo ha. Salamat sa paglantaw. Thank you for watching Maricel. Kaya gimingaw na ko balak ingko. O ali dire. Ikaw ba? Saki ng kuana karang ingon pa ni Tio Badok. Hala ibugsay ng imong kapay aron dali ka maabot dire. Si Ma'am Kristen Reyes diha sa may Pagatpatan. Shout out sa atong mga suking tigpaminaw diha. Si Ma'am Kristen, sila ni Cardo Dalisay diha sa mga Nation family. O sa mga Piang family. And also to DJ Sweetie Pie. DJ Sweetie Pie. Salamat sa nga pakpak ha. Pakpak mga ligligin. Naigid. Maayong gabi my loves. Karon pa jud ko nakadungog nga mubalak ka.
Nato ipatriling-triling, patriling-triling na to si DJ Yuping. Unyar ko. Labas ko na siya. Patriling-triling na to. Taro nga Yuping ha, utrop ni si Ma'am Ivy. Pakan ko ni si Ma'am Ivy, be. Shout out kay Maylin Byron. Bay, naamo ang bunso si Ma'am Eileen. Thank you for watching. Shout out to Sam na tikit kat sa gawa sulod ng dere si kumit de ha. Kani pud si Bayre ba, kani pa sumangil nig shout out siya ang manghod aron tagaan ni kuan pakit money. Pangil na kadi bay, kabalo na kuan ang ibong mga moves. Ayaw gid ko ninyo pakpaki ba, gawas gyud dayon ko. Bantay og dili ka muhilak de. DJ Yuping, unsay title sa imong kuan diha? Balak? Mabaw kag sampo. Mabaw kag sampo. Hindi karon piti gyud. Be, pakusgan be. Ay kini mangita tag nindot nga kuan, nindot nga background. Mangitaan na to ni background. Kato lang siguro. O kato lang gyapong Faithful Love. Talaga po kay Faithful Love. kumakabog na talaga yung dibdib ko dito. Kumakabog na yung dibdib sa atong mga listeners nga gusto nang maminaw sa balak ni DJ Yuping. But before your balak there, let introduce yourself. Hi, hello, my name is Others the Kiloan, aka DJ Yuping. Live in Dix Lamatic, New York Tower. Oh, Paris Tower. Okay. Okay, DJ Yuping, ready na? Ready Ato na. na yung ihatag ni DJ Yuping ang iyang balak na naguluhan. Mabaw kag sampot. Attorney. Salamat kay sa imo ang balak na nagpiti-piti. So, sa katong mga nag-atang-atang niya, ayun kayo mo katingala nga maura na ito ha. So, maura na ito. Ya, ayaw po mo kasakit diha. Katong mga magbaw og lubog. Ang ina ko ingo ba, Oh. una na kong basa ni, Oh. mabaw kag igot. Mabaw kag sampot di ay. Mabaw kag sampo, ternyay. Yan kay mabaw ra dili ra ta malumos ba? Tanawar gud nang Yuping daga kay di pakpak. Gilugulugan gyud kanila. No, habi nilag na ko Gcash. Walay Gcash pero pwede ra ba pud mo PM. Kay abre raman ang Palawan og Imloiler. Oo, na ko ang lero palan. Kaya kung pwede po sila magpadalag Gcash, murag na may Gcash si Mi Inding, si Ma'am Ems. Pwede ra. Halimbawa, padala sila og 500. Dahil ang 100 dito na ni Ma'am Ems. Kaya li sa ko. Mapaksian. Kuha siya, mura siya BIR. Naong BIR ni si Ma'am Ems. Naong og namnam. Masa sa tag mga pa-shoutout. Una mo reply manoon. Ikaw nun soy kanang Artilin na Sibuko. Amo nang nalabyan sa Artilin Sibuko dahil eh. Live po na itong dito sa kuan sa Mulabi sa diya nga gitawag og Artilin. Okay, salamat kay sa imo ang mensahe. Dito sa live murag nawalaan ako diri kay daghan-daghan ng mga kuan diri, daghan-daghan ng mga pa-shoutout. Basta andaman kaha kag magdala og 1 case red horse. Oy, ngayo pug 1 case red horse ni si kuan. Ay nalagbala ko. Si kuan. O pagtagay na lang diya sa gawas. Nagbalak hari. Pakalingaw imong balak, my loves. Ulog-ulog gikan ni Ma'am Algin Bien Patago. Nga naman siya. Kabalo nang ko ko. Kalingaw kuno iya ang balak ay utro ba pud siya Okay, marites. Mabaw pug lubot dali masuko. Mag-joke tadi ta dayon mabaslan dili ta masuko. Kay inana man na joke. Tuba lang aron daghan. Tuba sakto pod. Tuba kay kuan layo sa sakit. Layo sa sakit pero duol sa kuan.
Ay, right, di ba sa? Pasirit. Ano, daplin ba? Daplin dalan. Dapligdalan. Okay raman magpasirit dito Dapligdalan. Dool pag isbalay ni Kuya Romy. Kana na. Eh, tabunan na yun, ganang daon sa marang. Oh, sigurado gid ka pagka og mapangitaon kung kinsa ka balumubarang. Butangan og badyang tuo baka na nang. Butangan og badyang mukagot, mukalot, mukatul-katul imo ang igot-igot. Tapos ang ila, may badyang kalo. Kurikong Mikir-kir yun. kurikong pasangilan ng badyang. Kurikong yun. Gawas na dayon Yuping hoy. Nanonood ni si KitKat. Dire na KitKat, bahala ko. Sulod na hari di si KitKat, sulod na ikaw na pud amo ang kuanon at ngan karon. Kay karusab ni Nympha Ilumbaring Salis, ya Yuping maayo manday ka balak. Tora. Yaya. Panos di niya lula. Nakabalik ka. Salamat kay ni Nympha sa paglantaw sa tong live. Sa mga wa pa nag-share sa tong live, i-share niyo tong live og palupad mo og daghan kayong mga heart diha para ninang Yuping kay nakapula. Palupad og mga daghang heart reaction karong gabi una sa tuang live. Dayon i-share po ninyo ng bonggang-bongga. Aron maka-ampaw o pakpak mo aron maka-ampaw ingon ni kuan. Ingon ni Mayre. May paglantaw po sa anak ni nang Yuping diha. Naglili sa may bintana. Madam may ending abi manako og pakpak. Nganong grabing pagkatawa ana. Ulog-ulog yun ba? Tikim yun kanako. Dala na po na ulog-ulog. Kanang iyang pagkapakpak, dala na ulog-ulog. Kung nakasabot mo ng iyaang pakpak, kuhanan na siya. Yan ang dala na bugalon-bugalon. 16 million viewers, thank you for watching. Sa mga wa pa nag-share, i-share nyo itong live. Sa mga wa pa nag-react, heart react para sa ato ang mga babae nga magbabalak karong gabi una. My God, gigama kog BIR o sakto ba na ikaw mo BIR kay ikaw may naidaghang GCash diha. Mayong gabi ninyong tanan gikan ni Jomar Archibal. Thank you for watching Sir Jomar. Asa makakaroon na nukad Sir Jomar sa ang programang mga tagik ug pasiaw. Mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Welcome po. Sa mga ngayon lang nag-online, sa mga karon pa naminaw, karon pa nag-tune in sa programa nga mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Sabadungog niyo alas 6 sa gabi hangtod, alas 7 sa gabi hangtod alas 9 matag Sabado. Mga dumalahon ni Inko Dunsoy, ni Kuya Romy, ug ni Tiyo Badok. Pero ang akong duha ka mga kauban karon nag-absent. Salary deduction. Salary deduction mga partner ha. Ilang sweldo partner na nato na mong Yuping. Dito na puntan yung Yuping. Kamu na palit namnam, kamu na bahala. Tarungin jud ning imong Ate KitKat para pakpakan ka. Tarungon ko no. Ni Ma'am Ems. Pa-shout out po siya ni KitKat si Ma'am Nympha Ilumbaring Salis. Hello to Nympha Ilumbaring Salis. Thank you. Thank you sa mga panag-share ha. Wash out sa mga mabaw og sampot. Ingon pa ni Ma'am Ivy. Mga mabaw og sampot ko no. Number 1 na si Yuping at Hasta po ni si Ma'am Ivy, mabaw po ni sampot. Klaro kayo. Dalira po ni musuko. Mailan man dalira musuko kay tanawa na kaya ang buhok namuti na. Yun sa kana pagpintal ni ko ni Ma'am Christine. Sige sa larin ani. sa larin kita na si Gipintalan unsa ba ning buhok ni Ma'am Ivy nga imbis itom to kayo gipintalan og puti. lagi. Nakamalan na hinuon siya nga kanana ang idara na. Nahinay ka. Naputi iya ang buhok. Bantay lagi ka, Ma'am Ben. Makabayad ka instead nga gihatagan kaniya 1K bayad sa imo ang pag-ulog-ulog sa iyang buhok. Makabayad nun kag 2K. Ay, di ko mabaw og lubot ingko ha. Magkabuang man gali si Cardo og luot. Mo ba? Magkabuang ni si Cardo og Sa luot. manang lubutan yan. Ikuan kada ipatay tanjil na si kuan. Si Cardo aron dili mabala og pangita atong kuan. DJ KitKat, asa naman ka? Dara Uy, nangita, Bayre. ay. Dara. Ha? Si DJ KitKat gari nag-atag ni si Bayre kay mo. Gusto lagi ka maminaw sa iyang balak, bantay lagi ka karon. Hi to Nine Nympha. And a shout out to Jofing. Jofing. Ma-shout out ko sa magbabalak na si Joping. Hi KitKat, maayong gabi ini mo idol. Ni Maayong Jomar. gabi sa mga diha. Sir Jomar. Thank you
watching. Baing ko, naaman kay ginabatyag ni DJ KitKat na ako siyang nakita diri sa live. Uy, naatikan man ta ni bay. Nabitaw ko, bigod ni mo bay, may gid ko gi batyag kay kay DJ KitKat. Daw nalintian na gid ko sa langit nabati na gid ko sa paghigugma kaniya bay. Daw hindi man gid ako magkaon kung sa ido kung wa ka gid ka DJ KitKat. Si Kuya Rumi pa to pa istoryahon nga dili gyud ko mukaon kung wala si DJ KitKat. Unot sa siya but pasabot mga kadiha. Kuan. Tarong-tarongin niyo Mo ng to siya but pagpaminaw. pasabot. Pagmuan ako DJ KitKat bakit ang tagal mo? Nagutom na ko. Hindi man gid ko magkaon sang ido kung wa ka gid. But pasabot atoin pa ni Kuya Rome, dili ko bukaon kung wala ka. Inana ta ka palangga DJ KitKat. Atikan ko ni Bayre yon, atikan ko. Una ko ko'y paglantaw kasi si Bayre kay kuan po siya kaliwat po di hiluanon. Asa na to si Kadili de hiluanon bay pasensya. Hiluanon. Manalag na di ay. Asa na to si Ma'am Ems Pantek way daghang pakpak diha ha. Oy, si KitKat naman ang nilingkod. Lagi, balak na ron. Bay, mag-heart ko ni DJ KitKat. Kaya, ano para daga. Happy Fiesta sa taga Barangay Santo Niño, Dapitan. Gikan ni Litigio. Jennifer. Jennifer niyo. Tagam. Litigio Jennifer. Litigio Jennifer. Tagam. Nabalaan lagi na ako. Yung binali. Salamat kayo sa paglantaw ha. Din Happy Fiesta diya sa may Santo Niño. Dito ba ni Sakwan sa may Plasanan po? Or Silingan? Dool-dool naman. Dool-dool ra kay barangay man ni siya no. Barangay Santo Niño din katong sitio Plasanan man to. Mao di ay. So Happy Fiesta ninyo diha. Walay bukog. Bukog lang gud. Ako ang kabayo ngadto sa gawas. Full tank. So kung naay mo ingon nga bantein ko. Abante gid mi ba? Bante me. Kuyugon ako si DJ KitKat syempre. Happy Fiesta. Happy Fiesta. Jennifer, thank you for watching. Ayan na itong pagpasanong gani. Basa na ilang mga pa-shoutout. Ayaw, saba, bay. Lagi. Wa man ko nagsaba, bay nga. Naingon ko ganiya ka na ang kuan, ka na ang mananagna. Akong nalitok, hiluanon mo noon. Sinsya gigay, bay. Sa hiluan ko, bay. Kay sa una, mag DJ KitKat. Gani si bay, remigo na ko na. Kuyog mi sa una. Nagdalan na siya katutua bitaw ang kuan. Atong manghod bitaw atong taas ug liog. Atong taas liog. Manghod atong isuksok niya siyang bag. Ako makanig bag sa una pareha pud atong bag atong amuang usa ka amigo. Suksok siya. Iya kong gipainom ato. Tingala ko pagkauron-uran. Naay ba ko pananaw iluanan ni. Murag expire man siguro to iyang gipainom sa kuha. Baro ni siya kay naman ko yung mga kauban nga mga babaeng gwapa iya kong hiluan. Bata gini bantali gabay. Mahadlukan na si KitKat manguyab pa raba kuana. Di na lagi. Kay og kabalo ka mo hilo, kabalo mo siya mo barang. Ma'am Ems pakpakudaan be. Ayusin mo ha, lalong-lalo na pag nagpakpak na ko. Salamat kay si mong pakpak. Pakpak lagi ka karon. Di pa wala nang pinagpakpak. Pa-shoutout ko ni KitKat nga mukanta pa siya. Oh my God. Pag-share mo di kay kung kabalo mo balak kanta pa ka. Wa raman ko na ko. Wa raman ako ni Buddha bay. Wa raman gamay raman. Wala ikaw ba ninood mo ka. Para ni kana na. Para ni bay. Ay lang wala ka diya kay gamay raman. Dislike raman wa pagay nako gitug antog ag manok nga tong giluok sa una. Kuara. Pa-shout out ko ni Sir Michael nga naglungag karon. Hoy, na. Hapit ka mo Kanay nga pas mo ha. Kandi kay naglungag. Okay, kay naglungag. Para gyud ni nato partner. Sunod ani karon partner mi nga banti na mo diri ko. Oo, kana lang gyud kulang. Banti. Happy Fiesta diha sa ila Gretel Hamulod diha sa Barangay Santo Niño. Ingon ni Nilmer Alaban. Okay, salamat kay Sir Alaban sa paglantaw sa tuwang live. Shout out po sa mga Alaban family diha sa may Dipolog. Daghan pong mga Alaban diha. Ya Yuping pod, mukanta pod. Ya Yuping, andam na ba kang muhilak? Andam na siguro ni sila. Andam na ni siya. DJ KitKat,
let you introduce yourself. Sabi JKitKat padayon sa imo ang mga kuan kana na ang mga pa-shoutout sa diha. Shout out sa tanang nag-watch live. So thank you so much din sa mga nipakpak sana all advance kay sila oy. Para gindi makabala ko ba pag-share mo diha. Ay ana gina. Shout out nilang mama dayon diha sa may dawo nilang Kuya Ilmo. Sab ni Uncle Arnold sa tanan lang diha shout out. Sa mga naminaw karon para ninyong tanan. Unsay title sa imong balak TikitKat? Naguluhan kini og gitipigan nga relasyon. Ala gitipigan ka relasyon. Gitipigan nga relasyon. Budak ko ni nakay gitapigan ni JKitKat. Para ni siya ni asa ko ang partner ni Badok. Ala. Kini murag na nakuan ko ani da. Murag kog na controversial gid kay ni. Oh my God. Oh my God na Maritison. Sige, paano siya libre marites? Kabalo ka na DJKitKat ka ng mga maritis man. Dili na magkasinabot. Ay, nga na naman gyud na. Ala ka karon be. Unsa man gid ay ni DJ Badok? Dili man gud kay kato ang sweldo, makuha man gud to. Katuloy kay mga absinot lagi. Kana lagi mga absinot na. Salamat na lang kay ninyo. Salamat Shopee sa mga nag-absent. Kaya na lang namo ning inyong mga sweldo. So, di na nato lang ngayon. Kay ang balak ni DJKitKat atong ipahinungod ko ni DJ Badok ug sa tanang mga kulo kanidang nga naguluhan. Gitipigan nga relasyon. Libre libak ha. Mga bituon sa akong mga mata. Nagatintal sa putli ko nga paghigugma. Binuhat nga kalit mibutho ning akong mga dalan. Nga maoy hinungdan sa akong kasaypanan. Managsama man ang gisingit sa atong mga dughan. Apan walay kapuslanan kining tanan. Matang duha mipitik nga hilabihan. Apan sa sayop nga higayon og kapanahunan. Miturok mitubo ang dakong gugma sa usag-usa. Kalipay nga kawat-kawat gisaw-an tang duha. Apan ako karon nagmasulubon nga bangutan. Kay sayod ako nga ikaw mawala lang man sa unahan. Sa ako unyang pagmata sa kabuntagon. Wala ka na niining akong kiliran nagmalipayon. Sa sayop nga relasyon atong gisudlan. Mahanaw sa dayon way kapuslanan. Sa ato unyang pagmata sa bangungot sa kasaypanan. Balikon nga dalan pagatuliron ta. Lama sa paghigugma pagatrapuhan sa timbos nga pagbasol. Aron sa kahitasan, kahimutan pagadawato na. Salamat Shopee. This song is from Milbert's Hard to Find Music. Ulog-ulog. Ay. Salamat Ang kay sa relasyon nga tago-tago. Relasyon nga tago-tago. Marang maugin, di ba? Gitipigan nga relasyon. O sa mga nakuanhan, wala ba nagi kuan ni DJKitKat gitagik nga kuan na. Kuan sa gikwag hugot sa tinuod nga panghitabos kinabuhi. Wala na siya gipadungog-dungog. Wala oy. Kaya kanimanggong mga balak, nagkuan man pud siya nagpunting gid pud siya sa kinabuhi sa tawo. O ba nang gibutang na siya mga tagik, pasiaw, o balak sa kinabuhi. So, bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit. Yun lang yun. Muna na rin kita siya. Pero kung magalit man mo, punta na lang mo dire. Ano yun na lang mo dire kanang ga balak mo balak mo balak mo. Bustakin yun ng ulos hawan. Salamat kay DJKitKat.
Ya, You're pabuto na welcome. po ang kuan ana ang bali unya dapit. Oo. Kasi doon na pa'y bali ana kay doon na pa tayo 29 minutes. Pwede pa ta. So pasudlo na to balik si Sir Jeep Rocks. Sir Jeep Rocks. Sir Jeep Rocks para pud sa iya ang Come in. ikaduha nga balak. Pero sa di pa siya mo balak, ako na yung segundaan ang akong balak karong gabi una. Pero sa di pa ko mo balak, ako sanang i-shout out ning mga nagpa-shout out diri. Iko pabalakan ang akong langga KitKat ayan humana munay paghuman. Pa-shout out po diri sa may tipsong Ate KitKat sa mga Tayro. Ay long live mga Tayro Jinpi. Matod pod ni Bayre long live mga Tayro Jinpi. Ariba. Iko pabalakan ang akong langga KitKat humana. Maayong gabi ko doon ani ko'y hamubong balak. Tampo ikaw ra ang sige ako ikaw ra ang mubalak ingko dons. Naguluhan samad sa kagahapon. Okay. Naa dire gipadala gyud dire. On the spot gini. Ako ni hatagag pagtagad ning on the spot para kuan kana na ang di gini magmahay. Ako ni ato dire kay dili na nato ni palangay lang ngayon ang mga balak nga pang on the spot di na nato pa dugayan basta madawat nato sa ato ang text niya duna pa tay oras atong yung hatagan sa pagtagad ang mga balak kay ilagod po ning gihaguan paghimo unang dili na nato praktisan pa praktisan pa man na nga gisulat naman na diha so bunalan na yon so ring pahauma sa awit Faithful Love matud pa diri ni kuan kisa ni 956 maayong gabi ing kudun ani akong balak hamubong balak ani ako mubong balak tampo ikaw ra ang mubalak ingko dons balak nga naguluhan samad sa kagahapon balak gikan ni Black Mamba. Salamat kay Black Mamba sa iyang maanindot nga balak. Ay maray mutagik ni si Black Mamba og balak. Karon pagig ka nagpakuan ha, karon pagig ka ni salmot sa imo ang maanindot nga balak. Thank you for watching sa mga nag-watch live. Gid mo ni biya sa ato ang programa karong gadiuna. Salamat kay ninyo. Pakanta si Uping og KitKat og bansang awit para sa balo og mangkay og bana og dalagang buros. Ako na kinsa naman po bansang awit ay pag bansang awit di atirso ha pagkanindot sa balak sa ako ang langga balak sa iya ang langga ko na ay langga gini si quick basa sa taog mga pa-shout out. Agoy relasyon naman lagi bay ang relasyon lagi nga gitipigan ba. Ako naman yarn pakpaka nato og daghan. Salamat kay ninyo ha, salamat kay sa mga nagawan. Kana kay muhilak man naron si KitKat tanawa ba. Hapit gyud muhilak si KitKat, hapit gamay kulang. Hi mga DJs, good evening both of you. Pa shout out ko from Davao. And request pod kog song mga DJ I Know by Yasmin Cordy. I know gyud akong i-request DJ kay I know na gyud nga dili ako ang gi-deserve para niya. Sa to pag iyak. Alay na ito. Tagahana siguro. Bitaw DJ, mingaw bitaw kaayo diri sa DJ sama sa kamingaw sa akong gibati karon charot. Og pa-cheer up pod ko DJ kay murag di na gyud ni makaya. Diri kus inyong live mag-emote DJ ha. Wala ko'y lain mapagawsan sa akong emotion. And also happy lonely
from unsa ni siya, wala na tiwas iyang basa. Pero gikan ni Ma'am Crystal Cortez sa Itaw. Thank you for watching. So inana jud na siya, madam. Inana ang kinabuhi diri sa kalibutan, unfair kay ang kinabuhi diri sa kalibutan. Kay sa panahon nga ikaw magmalipayon, doon na po'y mga kasakit nga moabot sa imong kinabuhi. Maato lang halimbawa sa imo ang I know, sa imong giingon nga I know na gyud nga dili ako ang deserve para niya. So kung dili ka deserve para sa iya, na siya kalipay nga lain. So kung mahal nimo ang imo ang mahal gid nimo siya. So ipaubaya mo na lang sa iba. Kasi hindi naman natin dapat pilitin ang mga taong ayaw naman sa atin, di ba? So kung nagkakataon na mayroong third party, yung mga pag-ibig nyo dyan, so tanggapin na lang natin. Kasi mga pagsubok lang yan na ibinigay sa atin ng may kapal para maging strong tayo. Hindi ibig sabihin na kung nadapa tayo ngayon sa ating mga desisyon, sa ating mga loved ones, hindi ibig sabihin noon ay hindi na tayo pwedeng babangon para bukas. Pwede na tayong mag-move on. Kalimutan natin yung mga good memories natin sa mga taong yan para naman maka-move on tayo. Makapadayon ta sa ato ang kinabuhi. Kinabuhi nga bisan pa hamubo ang atong kinabuhi diri sa kalibutan apan deserve nato nga magmalipayon. We deserve to be happy in this world. So, ada lang akong maistorya sa imo, Ma'am Crystal. So, pwede natin yan pag-usapan bukas kung mayroon kang mga hinanakit, pwede mong ipadala sa programa ni Inko Donsoy bukas. Mayroon po tayong Dear Dr. Love bukas, 1 p.m. to 3 p.m. kung saan mag-inusapay tayo doon sa mga buhay pag-ibig, sa mga problema sa buhay. So, padala mo yan bukas, Ma'am Crystal Cortez. And thank you for watching, Sir Nilmar. Nawala sa unahan kay tua, nasumok sa kasagingan. Kuan na at KitKat, nawala agi sa tuba nga dalang bayri. An ako pod usab DJ balaki daw kog balig 5 diha. DJ B kay aron pang pen reliever lang. Thank you DJ KitKat and also to Inko Dons. God bless us always. Ayan, salamat. Sige, balakan ka na karon para mawala ng imong mga sakit diha. Pabalakon po na to na si Ma'am Adi. Si Ma'am Adi. Sa mga wala pa nag-share sa atong live, i-share nyo atong live. Sa wala pa nag-react sa ato ang live, heart react na mo, palupad na mo mga heart reaction. Diserta mo, pahawa diri sa tong balaang kawa. Pa-shout out ko ni Maricel Litigio diha sa Santo Niño. Diha ni Nimpa Ilumbaring Sales. Yan. Fourth party pa gani, bay. Fourth party. Walay third party kay nalapas na. Pa-shout out idol watching from Davao, Caltex, Dapitan. Ano ni? Davao manong palantaw. From Davao, Caltex, Dapitan City. Thank you for watching. And thank you for listening our mga kadijan. Ato mga suking tigpaminaw karon diya sa may Caltex, Lawaan. Ayong pagpaminaw nyo da, kusog kayo, lanog-lanog ang DXBD 101.3, The Voice of Dapitan. Lanog-lanog kay silingan raman tadre. Naraman mi sa unahan ninyo. So, kusog kita. Lagubo-lagubo kita diya. Ay pagpaminaw nyo diha, dayon sa mga tag-iyag, tagdumala usab diya sa may Caltex Gasoline Station, Lawaan. Diha sa highway gina siya mga kadi. Diha ta kay mapahiyumon pud kay ng mga kuan diha, mga palm boy diha. Kaya mga tigduslit sa ilang mga kuan diha ba. Tigduslit sa yung mga sakyanan diha. Mga gwapo po na sila diha. Ni patubil po na kuwa po sila kay ilang Ingo Donsoy. Pakapili po, pwede ba na pakapinan? Kapili po nyo, gamay lang god, gamay lang ba? Hangiyo ba? Mamayang gabihin lang nyo diha ha. Defeat lang Japon bisan pag pila ka party. Katuning mga hilig og ML ay. Ang mga ML player na to naka-win streak ba po si Inko Donsoy. Naog sa kubay kay manangko sa ko. Sige bay. Salamat kasi mong paglantaw sa live ha.
Ato oras ni abantitas pag las 8:40 kagabion. Alas 8:40 na gyud. Asa naman to ako mga kauban. Sulod na diri Sir Jeep Rocks. Alang sa imong ikaduha nga balak. Bisan kinsa nyo diha nga gustong mo balak na aron mo pauli na tani. Og kining programa di ay atong gipalihan kini siya sa ato ang umaabot nga kongresista diri sa Primero Distrito, si Congressman Pin Pinoy. Og usab gipalihan usab kita mga kadi sa Margie Smith Shop nga nahimutang sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City, dool sa Merkado. Ang Margie Meat Shop na gipanagyahan ni Ma'am Margie Albarico o gidumala ni Sir Edsel Baron. Open sila diha mga kadi alas 4 sa buntag hangtod gabi napay mamalit. Available diha ang ilang mga karne sama sa manok, baboy ug baka. Presko kayong lang mga karne diha. Pwede po sila mo deliver kung gusto kang magpa-deliver. Pwede po silang mo reserve kung magpa-reserve ka sa imong mga karne. Unya do na po sila mugaling po sila diha sa ilaang kuan ha, sa ilaang meat shop. Pagpagaling ka diha mga karne. Anytime mugaling na sila ni Sir Edsel Baron diha. Kontak lang ta silang cellphone number 0939-525-6754. Margie's Meat Shop na ta mga kadi. Kalimutan diya sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City, tapat sa Christine Pharmacy. Usab nagpalisab ka nato ang List Water, ang tubig sa kiniyahan nga dili mahubsan. Kay gihatod pagyud sa inyong tagsa-tagsa ka mga tugkaran. List Water na ta mga kadi. Kalimutan diya sa Purok 1 Linabu, Dapitan City. Ginagiyahan kana ni Madam Ligaya Sanico. Free delivery pa yun sila within Dapitan City area. Kontakta sa ilang cellphone number 0948-775-7715. Mausap nagpalausap ka na to ang iPrint Digital House. Ganyan mutang diya sa highway Lawaan at Bang sa City Hall. Ang iPrint mga kadi. Maton silang serbisyo. Hindi mo silang tarpulin gagmay ug dagko. Mo-print sa inyong mga t-shirt, vinyl cut, sublimation. Hindi mo po silang mga RAS ID, sama sa company ID, school ID. Hindi mo po silang plate number, temporary plate number. Mo-customize po sila sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga sakyanan diha. Inaagi sa ilang mga sticker. Himo po sila og signage, katong signage ordinary o katong with lights. Ang kontakon dito ato lang adtuon si Sir Vixon Magdulo. iPrint na ta mga kadi. Thank you for watching. Shout out Idol. Watching from daw. Ayan, tapos na. Pakapinik kag kalendar ngayog kalendar si Ma'am Emso. Ngayog kalendar dito sa may kuan, Caltex. Basig na kalendar niya, mga tag kalendar dito, hapit taon niya dito. Iko don sa pagpaila pod og magpatubil ka diri sa GT Leong Caltex para makaila pod mi. Sige. Mukuan mi diya sa Caltex ha. Kanana ang mukuan mi diya magpaila ra ingo dun soy. Diha man pukutik palitan og bugas god. Sa inyo ang kuan ba sa diya sa may Caltex. Kay nindot man na ilang bugas diya, barato pod ilang bugas. Dayon kuan na to ha, kanang advertise na to ha. Aturo ko dito maningil. Salamat bitaw kayo na sa may Caltex. Ay ang pagpaminaw niyo diya. Mga gwapo og mga gwapa diha. Okay, Sir Jeep Rock, sa imo ang nalimtan nga mga mensahe gadi. Basig na kay nalimtan ba? Taning ko doon. Wala na nalimtan, gawas din ng yuping. Basig na pa kay kitaguan nga relasyon ba? Wala na gyud. Wala mataguan puro sana i-plaster kita na. Lantaran yun. Kaya diri ko nabilib ni Sir Jeep Rocks kay lantaran giniya. Walay tago-tago. Dili pareha nag-uban nga. Dito ra sa unahan pag-una. Kay ako rakang kana ng labyan ra kadako niya dito. Sakpan ra gyapon kay ag nagbantay sa lodging house kay ila ra. Uy, nganong naaman mo diri? Dawa na namaritis na. Okay, Sir Jeep Rocks, unsay imong ikaduha nga bala karong gabi una? Isalig ko ang tanan. Isalig ko ang tanan. So,
mga kadi, ato na pong paminahon ang lain usab nga balak ni Sir Jiprox. Nga naguluhan, isalig ko ang tanan. Kung pag-asok sa nayon, ba ang pinitik ning pulso sa kinabuhi. Aron unta makabot ko ang mga tinguha nga sa kinabuhi akong makuha. Mga pangandoy na antala ning akong dughan ug hunahuna. At sa pag nagkasawop kong kinabuhi, ikaw man ang padulngan ug alagianan nga maoy padulngan sa tanan. Ubat hala, isalig ko kanimo king tanan. Kay ikaw man ang tag-iya ning kalibutan nga akong gipuy-an. Sa ako unyang pagpanaw, ikaw nagauban. Sa paghatag ug banag-banag sa akong lungganan. Ug pagsapnay diha sa kamingawan nga akong padulngan. Salamat. Salamat kay Sir Jiprox sa imo ang mataas nga balak apan undanon og tuhop gayud sa kabukugan. Naot unta Sir Jiprox sa sunod nga Sabado na lang gihapon ka. Ako pa rin kamutanin ko doon basin og di ra ko busy ana. Kuyog lang gihapon ta. Magkuyog lang gihapon ta. Nalingaw jud ko ana ko doon. Kay kini magong balak makapawala pug kalaay sa atuang kuan, atuang gipangbati karon. Makahupay pud sa atuang mga baletian bitaw murag na express nato ang atuang gibati. Ginaagi sa atuang balak. Salamat kay Sir Jiprox ha. Una kay mga mensahe diha. Ilan ni tatay dito. Hindi na rin ng tatay nagway. May gabi tatay Bibi Turtal o sa ako mga kids di ay si Anday, si Sophia, si Dilay, si Dodong, si Dodoy. O dito po sa plasanan. Gabi na po na guys na karon. May gabi niyo tanan. Okay, salamat kay Sir Jiprox. Mabuhay po tayong lahat. Kaya na, shout out. Shout out ni Ate Tuy Mats. Gikan usab ni Ma'am Ems. Kaya na, Sir Kulit, shout out. Yeah, shout out to my Kulit. Elmira Uchabo kay Mari Gia. Ayan, shout out ni mo diha. Happy New Year ni mo diha, Kulit. At ako ang best friend nga Kulit. Makulit na makulit. Gaya tadihag chocolate. Sir Kulit, request daw si Nobe og kanta. Di ra bata maka-play og kanta karon kay magbalak-balak man ta diri karon Kulit. Oh, balaka na lang nako na si Sir kuan diha, si Sir Nobe, si Noberten Igia. Bro, maayong gabi ni mo da bro og Happy New Year. Sa inyo usab nga liwat diha. Paspas kay mo mohimong liwat ha. Pantay lang yun mong duha. Thank you for watching ni mo Kulit. Balaka na lang ka na ko Kulit kay dili man ta mag-play karon og song. Dili man ta mag-play og song kanang mo paalam na ko. So balaka na lang ka na ko. Relax lang diha. Salamat sa shout out Ma'am Ems gikan usab ni Ate Toy Mats. Si Ate Toy Mats. Toy Mats. Saman ugma Ate Toy Mats PM lang Ate Toy Mats og para mawala nang gibati ni Kuya Romy diha bante ta dito sa tower ugma. Sayo ta. Kay murag ganahan na po kung muadto dito ba kanang magpasingot lagi. Medyo luya po na kong lawas. Mas ganahan ko kanang mugawas ang singot. Saman, pasingot ako ma dito. Mantita. Yan, thank you for watching ni Ma'am Galanido Magtuba. Si Ma'am Nora. Si Ma'am Nora Galanido Magtuba diya sa Lina po. Minaw naglantaw si Ma'am sa ato ang live.
Thank you so much. Thank you so much sa mga nag-watch live. Atong oras niabante na sa pagkalas 8:53 sa kagabion. Balak sa ako kay naay nag-request ra ba ganiha nga pabalakon lagi si Ingo Donsoy. Ato na lang ning balakan sila be. Kay parang dili gyud tama kuan karon, di tama mahayan. Dili daw makakuyog si Ate Toy. Sagdi lang. Next time na lang po. Next time na lang po te. Dahil inigmadto ko maakuang ko anon. Akong tumbahon tungkuan para makabalik na po dalayon. Next time kuyog ta. Okay, kini ako ang katapusang balak karong gabi o kay wala na may oras. So ako na lang ning i-dedicate sa tanang nag-request usab. Nag-request po og mga song. Katupong nag-request nga pabalakon ko. So para ninyo tanan mga kadi. Ang banag-banag. Ako ang banag-banag, pangita ako ayaw diha sa hilit sa kamingawan. Human matibwas o gipapas nga mga panahon. Ayaw diha sa ngabil sa yuta nga nakadimdim sa mapait nga mga luha. Nga may agas sa mga mata, mata nga nagmasulubon ug mga kasing-kasing mapahitason, mga paglurang sa kaguliyang ug kagubot sa mga nagkabaiwas nga prinsipyo, mga binuhat nga mapahitason, anak sa langit nga uhaw sa kalipay. Ako ang banag-banag. Pangita ako ayaw diha sa bihuros nga mga takna ibabaw sa baha. Baha mong kadaugan kaysa nataran gihanigan sa bulawan. Dili mo ako hikaplagan. Ipangita mo ako latas sa nagkadaiyang dapit ug mabiay-biayong mga panahon. Kay buot mo ako sa gaon og tipigan sa imong mga lawak sa kahilom. Apan dili mo ako mahibalag. Kalamhan mo nay sa laag sa mga tipik sa langit ug mga kalibog. Ako ang banag-banag. Pangita ako ayaw diha sa mga tanaman nga gitamnan og mga dungog, sa kabantog og mga katawhan. Kini giambahan og buot makabot. Apan kawang lang ang imong gitisok. Gitisok nga mga dungog ug mga kabantog. Kay nambugna lamang ug kahawang sa dughan kay ang gugma sa uban dili mo man matilawan. Ako ang banag-banag. Pangitaa ako ayaw diha sa mga bahandi ning kalibutan. Mga
mga tinumpi nga mga salapi nga maoy makatukmod sa garbo ug kaalautan. Hinuon pangita ako diha sa imong mga dughan nga namad-an sa kalipay ug paghigugma sa imong isig katawo. Ako ang matuod nga kalipay nga imong ginabugtaw-bugtaw. Ako ang banag-banag nga walay bahandi ning kalibutan makasarang sa putli nga kalipay. Oh, ako ang banag-banag. This song is from Robert's Mao kato nagtapos ato ang programa karong gabi una. Ako ang banag-banag. O to siya ikuan mga kadi. Kini bitawng ako ang imong konsensya. Kapod siya yun ana ba? Ang imo ang kalipay anaara day sa imo ang dughan. Dili nimo pangitaon sa laing tao. Ang imo ang kalipay dili nimo pangitaon sa bahandi sa kalibutan. Ang imo ang kalipay dili nimo pangitaon sa dungog or kumbaga imo ang mga nakabot diri sa kalibutan. Kung dili ang imo ang kalipay anaara gyud sa imo ang dughan. Kung unsay gisinggit sa imo ang dughan nga malipay ka, nga tinuod nga kalipay, dili nga ingon nga kanang kalipay nga temporary lang. Wala naman tayo igong oras para mabanti pangadto sa unahan. Salamat guys sa ato ang 28 reaction karong gabi una. O sa mga nag-share, sa mga nag-comment, sa mga nag-request. Salamat kayo ninyong tanan. Salamat po sa ato ang mga kaubanan sa buhat. Sa ako pong kauban ni ining maong programa si Kuya Rumi ug si Tio Badok nga absent sila raw karon kay wala sila maka-preparar kay duna pud sila yung mga kakulian. So next time na lang mga partner. Salamat usab sa ato ang programming director Kuya Dincio. Yatagan kita niyang higayon para mapaabot diri sa kahanginan ang programang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Salamat kay nimo Kuya Dens, brother. Salamat usab sa ato ang mapinanggaong station manager Charles Perolino ug si Ma'am Ivy and to all family. Salamat kayo sa ato pong mga ka-viewers, mga listeners, mga kadi, mga katropa, kapamilya, kapuso. Salamat kayo sa always ninyong nagsunod ni ining maong programa. Dili naman ako matagsatag sa tanan. Kapan ako na kong pasalamat nga kanunay mong nagsuporta sa ato ang programang mga tagig pasiaw ug balak sa kinabuhi. Kundin madungog ninyo kada Sabado alas 7 hangtod alas 9 kagabhion. So akong awhago ng tanan nga sa sunod Sabado pohon, sindo na mo yung mga balak, pwede mo mosalmot magpadala, isulat ninyo or pwede po niyo i-text or pwede po niyo ipadala diri sa ato ang live. Yung pang-adlaw at tangi po ko nyo og mga adlaw mga kadi kay doon na po ko'y programa sa alauna hangtod alas 3 sa hapon ang programang Dear Dr. Love. Diin magtabi-tabi po ta dito sa mga problema, sa mga love problem usab, kadaiyang mga problema, nagkadaiyang mga kasinatian sa kinabuhi nga pwedeng makuhaan natong pagtulunan. Kung mga adlaw kada Domingo po na siya mga kadi alauna hangtod alas 3 sa hapon. So pasalamatan na lang nako ang mga nagpaluyo usab ni ining maong programa. Ang ato ang umabot nga kongresista diri sa Primero Distrito si Congressman Pin Pinoy. O salamat usab sa
Water, ato ang iPrint usab, ug sa ato ang Margie's Meat Shop. Maoy nagpaluyon ining maong programa usab. Ato sa sunod higayon sa samang takna, sa samang istasyon, hindi na lang si Ingo Dunsoy, ang inyo ang higalas kahanginan. Dili macho, dili gwapo, apan amigo sa mga tao ug sumbunganan sa mga problema. Manamilit ug magaingon, I love you all. Good night. Enjoy the rest of your Saturday evening. Babus sa Buanga del Norte. Binilang ko ako sa paghigugma. Walay kagawasan kining pagbati. Ug nangandoy ako nga maangkong ka. Apan may tinuhat nagpangamo kanindot sa tanan kung mga damgo nga ikaw ako managhiusa dihang nasayra